Good morning mga bay! Welcome na pod sa laing edisyon sa ato ang cooking video. Our recipe for today mga bay kay simple na ni siya kaayo pero perti kalami. Ang ato ang sweet and sour fish. Okay, sa dili pa nato prituhon ng isda mga bay, ato usang limpyuhan. Kailain sad kaayo gatong prituhon og diretso, no? Inikahuman na tug limpyo mga bay, ato na dayong hiwa-hiwaan. Dayon natong butangan og asin og paminta. Inikainit na sa mantika mga bay, ato ng prituhon ng isda. Samtang nagpaabot ko nga maluto ang pinirito mga bay, naghiwa daypod ko sa ato ang mga lamas, wala lang nako na videohi. Inikaluto na sa isda mga bay, ato lang usa ni siya is sit aside kay maghimo ta, magluto ta sa ato ang sweet and sour sauce. Magpainit na ta mga bay og duha ka kutsara nga cooking oil. Inikainit na ato ng gisalo ng ato ang garlic. Ato dayon isunod ang onions ug ang ginger. Inig ka humok-humok na sa ginger mga bay, ato na dayong ilunod ang ato ang carrots ug ang ato ang red bell peppers o kining gitawag namo sa buhol og atsal. Ato sad butangan og paminta mga bay. Nara ninyo unsa kadaghan ang paminta inyong ibutang mga bay.
Ini kahumok-humok na sa carrots ug sa atsal mga bay, ato nang ilunod, ato nang ibubo ang ato ang 1/4 cup nga soy sauce. Ato dayon isunod og buo ang ato ang usa ka cup nga pineapple juice ug ang usa ka cup nga tubig. Kung inyo nakita mga bay, duha na siya ka takos kay 1/2 cup nga taksan na nang akong gigamit. Ato sa dilunod ang ato ang 3 ka kutsara nga ketchup ug 5 ka kutsara nga brown sugar. Ang kanidi ang ketchup mga bay, naara na ninyo unsa kadaghanon, actually para pang pakolor naman na siya. Nya ang kanipong brown sugar mga bay, kung gusto mo medyo tamis-tamis or tamis, pwede ra ninyo dungagan. Ato lang ni pabukalon mga bay, unya inigbukal na, ato nang ilunod ang ato ang sliced pineapple. Unya ato dayong tilawan. Kung okay na ang timpla mga bay, ato na dayong ilunod ang ato ang cornstarch mixture. Ang mixture ni siya sa usa ka kutsara nga cornstarch ug 3 ka kutsara nga tubig. Imula na siyang i-mix, pangpakuan ni siya pangpa sticky sa sauce. Okay, luto na nga tong sauce mga bay, mag-plating na ta. Ang kanideng isda mga bay, pwede ra ni siya ninyo ilunod sa kalaha while galuto mo or while gahimo mo sa sauce. Pero if gusto ninyo nga medyo crispy, inganion lang ninyo nga ibubo ra ang sauce. Ato sad garnisan mga bay para nindo tan-awon ba, unya mura pug true. Presenting mga bay ang ato ang sweet and sour fish. Hantod sa sunod video pohon, kini gihapon ang inyong bisdak nga abay by ni Boy Anyana. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug amping tang hurot mga bay.